Mas mga idol, first vlog sa ato ang bagong tuig karon. Og first biyahe, padong may ugmati mga idol. First vlog mga idol, napa sa service sa buntag pagayo wala shot na shot. Among isa kauban si kanan mga idol nasa kanunahan. Paggasolina sa mga idol kay medyo layo pa ang biyahe. Sabi sa Petron sa Banay-Banay na paggasolina. Layo pa ang biyahe. Hunong sa mga idol, mamahaw sa mamahaw. Mamahaw. Iyahay nagpwisto. Istet tungi. At ang ulan na sa among biyahe mga idol. Abdire karon sa sleeping dinosaur ni Hunong. Sleeping dinosaur mga idol. Ano siya sleeping dinosaur dito sa Mati. Sleeping dinosaur ba? Bisan period ni kita bay. Lutan pa. Bisan pa kami kay pagbubuhay. Okay, babul ko kay. Ano lang dili ati ko ni Manday na class mo. Ada Island. Marting ani na sa mais. Layuan ni magbina oy. Gamay kang lead ba? Ubay yun. Abot ra gyud. Ang ako lighter ko sa bangka. Kanihara ko gutugnaw eh. Welcome to the Puhada. Asa may kapitan ani eh. Ito. Kato. Kanan taas tao. Oh. Gagag bangka rin mga idol. Nakabig bangka ron mo mi sa Puhada Island. Nagsugod. Wala na sakyan mga idol. Pagkukay mga balod. Mga babae sa urap eh. Ha? Babae? Oh. Wala rami. Kung anong bangka mga idol para gamiton. Ha? Balik kon man yor. Ano pa yan nabalik? Isa ba ka di ay? Balik na daw. Dayong. Nagbart. Jalan kabat. Oh, dayuhan na natin tayo ni pero ni. Okay. First biyahe. Bugat na yung mga dala. Joy. Nama ko mga tubig dito. Second batch. Yata kay kuya di mo na. Joy. DJ. Yata kay kuya. While waiting sa bangka, iyahay lang sa utong ko. Okay, ready na. Paabot sa bangka nga mo balik. Kaya namin bangka mga idol. Biyahe namin padong sa isla sa Puhada. Let's go! Rock and roll! Let's go! Idalan na ba ya tao niya iminong bukong pinuangan. Let's go, let's go, let's go!
Dalam ambot. Let's go. Medyo abot mga idol. Namin rin skillet. Sa Buada Island. Wala naman ang paglakaw din ah. Di ko dito kay mayroon na po kong 200. Pogi daw pre. Kasi makadas magta. Yes, abot agad. White sand. Tadi siya ay Saan ito kumbag? dili na iana. Kumbag mo, be. Yana na tere. Kumbag. Saka, saka gamay. Ay pakali be. Dali ra niya. Dali ra nako. Mga babag be. Buhada Island. First time nakasuroy diri mga idol. Ada ganit lang. Welcome to the Buhada Island. Picture picture. We are here in Isla Buhada, Kansai. English dong. Ha? English speaking na lagi ka. Sige ra pagtabay ni bata. Ama di haba kay mo picture ko. Apa picture ni kadai? Ito sa atong cottage mga idol. Pino kayong balas mga idol. White sand. Hi! Ito sa Buhada. Kung gibiyaan ka niya, ayaw idamay ang basura. Sini? Ya, dunay karma. Moto sa Buhada Island. Thank you ang view dire mga idol. First time na ko dire makalag sa Buhada Island. Let's enjoy the view. Yes. So picture tayo mga idol. Sabay ta sa picture. Let's go. Picture ta dire.